Busog na. Dako ra ba kag tiyan? Busog ulo ka. Danggan. Ba? Ba? Mabunggan atuloy. Tulong na tulog na lang. Pabunggan eh. Tulog na lang. Tulog na lang. Tulog na Terus kuya makoy. Nanya ka. Hindi na na. Ayan, gusto na. Hindi mo na siya katong. Hindi mo ka. Bisip. Hindi mo katong na dili mo. Kaskas sayang. Koko. Nek, pumanik. Tulog na. Sarap. Suod ng asaw. Hindi na makoy. Ulit na. Koy. Ako na rin na. Makoy dia. Uy, dali na. Shh. Dali na. Kauron. Ablihin na day. Day. Nami. Ablihin na. Tawag na dia. Kauron na. Tawag na si. Kuan na rin. Make. Tawag na make. Suod na smakoy make. Tawag na. Tawag na.
Huwag na. Gadagtom naman imong porma mi ko. Imong porma mi gadagtom lang ka. Sama na. Gadagtom lang ka. Huwag na.